Kana uy. Kuha uy. Belakang mo dia. Hi everyone, it's me again ang Taong Laagan Cavs TV. So for today's video, manulo mi sa di pa nako sugdan intro sa tapasok. May isa da rin. Ano nga? Itong bang bunga. Oh. Bahaya eh. Ya, kira nih. Bisa nggak mas? May. Sampai dulu. Tebun. Enak. Palos ya. Mau apa kau? Sakpan ni siapa? Ban mo day na tabugok day mga kalaga no. Yan na, mata na bro. Turun. Tebun. Nandang angkat na kan. Ikuan, isarado. Kita boleh gini musuh. Mas maju, kontak kan naglawan. Gerita, mana anik? Harus kita sampein ke belum ya. Yang basah shirt. Ikuan dah dia pilih. Semida Yo gasan ano mo? Ang gasan. Tegan sila ko. Yan na. Kana uy. Kuha uy. No, video klaro kayo na si mong kanyo. Presko kayo. Unsay ngalan ni Siksagan no? Oy. Patulakhang. Sapa ka? Dah. Patulakhang. Isolo di buan. Isolo di kamera. Naghan. Belakang mo dia. Presko kayo. 200 kilo. Pagkuha. Ina jud 200. Awa dia man. Oh gitu. Lingi pa doon. Hindi mo dalhin nyo. Hindi mo dalhin doon. Kailan bligyan niya na we? Leo. Okay naman yun. Leo, lamat Leo ha? Oo. Thank you kayo. Thank you. Bita. So, mau pa pagdunggo. Presko pa kayo ang tulakhang. Ang kapangayo taon mo. Kayo tagpanay kami. Ngunya, nakakuha mi ko sa kabuk-tabugok tawon nga pila ka lugas nga lambay gagmay god, so pwede na mi muli. Dako sa bugok oh. Gababag na sa kang siyong kuhan, pagyanan.